Unsa ang mga gipaabot nga pagbag-o sa mga trabaho o industriya sa 2025? Sa 2025 gipaabot nga magpadayon ang pag-uswag mga kaidol sa teknolohiya. Ilabi na ang artificial nga intelihensya, AI, automation ug digital transformation mga kaidol. Maghatag kini og dakong kausaban sa mga trabaho nga mahimong magkinahanglan og mas taas nga technical nga kahibalo ug mga kasanayan sa paggamit sa mga bag-ong teknolohiya mga kaidol. Ang mga industriya sama sa manufacturing, healthcare ug finance maghimo og mas epektibo ug automated mga kaidol nga mga proseso. Samtang ang mga trabaho mga kaidol nga nagkinahanglan og manual labor mahimo nga mapulihan kana mga kaidol. Apan magabukas usab ang mga oportunidad sa mga bagong industriya nga